Ganahan kong magsugod sa atong pamalandong dinhi sa tubag nato sa Salmo Responsorio. Ang sa ganito, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain maning balay sa Ginoo. Kaning simbahan. Yan, nalipay mo, nagiingnan mo, bango na, kay manimba na ta. Porter bang kusugas uwan? Oy, ligid-ligid lang. Di lang sa kumadto ron kay kusugay ng uwan. Kung nalipay ka, muarigyo ka. Sige, kini mo ibalay sa Ginoo. Pero posible ba sad nga dili ra nimo ibalay sa Ginoo? Ang balay sa Ginoo mao ang imo sang panimalay. Ang imong balay ba? Balay sa nas Ginoo ato maginang blessingan. Nya ka mo malipay pa mo muuli sa inyong balay. Labi nagperming hubog imong bana. Labi na gyud ang imong asawa kusog kay mag-TikTok nga nakadungog na kang naay kabit. Ganahan pa kang muuli banaha ka. Malipay pa ka. Kamong mga anak, malipay pa mo muuli sa inyong balay, labi nagyaw-yawan kayo inyong mamagpapa. Naman mo mutingog lagi. Unya, ang balay sad sa Ginoo, posible sad nga mao ang simbahan, ang Catholic Church, or pwede sad ang Iglesia ni Cristo, pwede sad ang sana mga born again nga mga simbahan, diin ang mga tao tigomon. Anya, ganahan pa mo muanhi sa simbahan Katoliko karon. Ha? Posible sad nga ang balay sa Dios or ingno nato mausad ang atong nasod nga Pilipinhon, ang Philippine country. Nya, unsa man ganahan pa mo nga tawgon og Filipinos or ganahan kay ta nga maka-abroad, ganahan pa mo sa atong salitang ugat ang Tagalog o ang Cebuano, ganahan pa mo o ganahan kay tag mga English nga mga pinulungan mo na ang mga bata karon di pa gani hapit kalakaw, English languages na or dialects ang itudlo kay wa na taganahi sa balay sa Dios nga mao ang nasod nga Pilipinhon, nga mao ang Cebuano nga race or kaliwatan. Ako tanaw say hilasan ko magkuan ini misa na ko kani yung patay, mga matay kita usahay aning patay. Naay daghang mga batan-on nga mutambong ana igingon ako nay mubasa sa atong kuan. Ay ikaw ako kani graduate man ako kani nurse man yan. Unsa pa der Cebuano English nako Cebuano di ko kay hapakon yes naong nimo di ay. Ang among inistoryahan Cebuano pero di siya mobasag Cebuano. Graduate og college level. Kami una elementary pa, purti namang mubasag Cebuano. Karon ni graduate na lag high school, ni graduate na lag college, mahadlok pabasahog Cebuano. Nya ang istorya Cebuano. May kay iugbok siyuta nga iuna ang uba. Kadto hinong in English nga dili mo atong gisigya gamit kada adlaw, mao na noy ganahag basa. Wa na tingali malipay nga siya na membro sa simbahan nga gitawag og Cebuano Dialect Church. Ang simbahan usab ang balay sa Ginoo, mao usab ang langit. Mao na gid ni ang tinuod nga balay sa Ginoo. Kanang moingon ta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God. Pero sa atong ebanghelyo, ang gihisgutan ra ba dinhi dili ang langit. Kay niingon man siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Kung magpabilin mo nako, magsigi mog pamunga. Asa man ta magsigig pamunga dinhis kalibutan. Dito sa langit nag-enjoy naman lang ta sa resulta sa atong buhat dinhis simbahan, dinhis kalibutan. So posible nga kining panimalay sa Ginoo samtang buhi pa ta, ang pinaka
duol ani niya mao gyud ang katilingban dinhi sa kalibutan. Ang atong pamilya, ang atong parokya, ang atong nasod, ang atong kalibutan, mao na siya ang atong tawgon og balay sa Ginoo. Kinsay sentro, mao ang Ginoo si Kristo. Siya ang punuan, kitang tanan mga sanga. Nya matud pang Kristo, kinahanglan magpabilin mo diri nako. Nya kung magpabilin mo nako, limpyuhan mo sa akong amahan. Limpyuhan. Anang kiskisan ba, pamulungan. Nya unsa kanus-aman ta limpyuhan kung naanay mga pagsupak sa atong mga tumong kinabuhi. Kana bang supak-supakon ta? Tanawa sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga nagsigig sunod ni Kristo, nanood naman ang mga dili Hudiyo. Katubang gitawag nila mga Gentiles, ang mga pagano, nanood naman. Kay tungod ni San Pablo o ni Bernabe nga siging sangyaw dito, lahi man silang mga batasan, naaman nila'y tinuli ang mga circumcised people maning mga Jewish people, niya katong mga Gentiles, non-circumcised man sila. Niya gihimo man sa mga Hudiyo nga trademark sa ilang pagka-believers ang ilang circumcision. Pag-abot na nila, awa na, galalis na. Ang sa may gibuhat, nag-meeting ang mga leaders sa atong simbahan. Sila si San Pablo, San Pedro, mga apostoles, meeting sila to settle the conflict. Mao ni ang paglimpyo, mao ni ang pagkanang gitawag nato og cleansing. Nya putlan matud pa ni Kristo, putlan siyang amahan ang kadtong magsigig pamunga kay kana manggong sanga bitaw sa kahoy ug imo na siyang patuyangan, mag-anam na siya kataas hangtod gamay na lang kaayo ang dahon dito sa tumoy para ng mangga. Okay lang mo mangga. Lagi. Bisa ka na mga buongon, kay mito. Imo nang patuyangan, magsigil na nag-anang, gamay na lang kayo na dito ang dahon, igbunga na, gamay na lang. Putla rago na tunga-tunga, di ba muana ng iyang mga sanga, inigbunga na, daghan kayo. Mo kay mansin. Usahay, kana bang ang atong personal nga mga kaning view, personal nga standards, dinhi sa atong pagsigig simba, maputlan. No? Imbis magsulob ka o kanang spaghetti, ani na lang din itong-tong sumpayan tani gamay kay ingos father da makapaimpierno ni. Na dire. Imbis nga ang imong liab kutob dire, adin ni ani na lang gamay, no? Gamay na lang sapa-sapa ato makita. O ano na lang ba? Imbis nga ang tibok yung sapa ato makita. Ang kuya maabot ng kita ngadto sa linaw, ibon lang tabon-tabunan. Adin na ba? Kanang maputla, ayaw, okay. Di na maayo isulob dito sa simbahan. Imbis imong isulob short, long pants na. Imbis gisi ang kutob diri dool sa bugan, adto na lang kutob sa tuhod ang gisi. Mga nana ba? Putlan ka? Putlan? Nya mag-anam tag kadaghan, mag-anam og kadaghan ang kaning gitawag natong opportunity for cleansing. Nasa'y panahon, kani sakit-sakit sa ni, nga makareklamo ta kay mura mag-giusab ang atong culture, giusab ang atong history. Makaana sa ta, hala, giusab mang history, di na ni mao. Daghan baya sa istorya sa atong simbahan, sa atong paglampos, daghan bayang higayon nga nangausab atong historical truths. Ang pinaka-highlighted, napagidaghan pero ang pinaka-highlighted kadtong kontrobersiya sa simbahan versus sa scientist nga si astronomer ba na, si Galileo Galilei, nga Italian scientist, astronomer, nga ni-claim siya nga the earth is revolving around the sun in a solar system. Ang simbahan nisupak diini mga
hundreds ni siya nahitabo ang tingal ito. Nisupak ang simbahan. Nya kay Katoliko man si Galileo Galilei, ginganlan siya, heretic. O gi-excommunicate din siya. Ana. Kay lagi, ang gigunitan sa simbahan, nga steady ang kalibutan, ang adlaw maoy naglibot sa kalibutan. Pero ang kang Galileo Galilei nabali, ang kalibutan mo ini tuyok sa adlaw. Kamu, ay may inyong tuhuan na. Ay, ito ba? O si kuan mating ito, si Pope, kanina rong si Saint John Paul II, maoy nangayog pasaylo. Nangayo siyang pasaylo sa in behalf sa simbahan tungod sa pag-excommunicate ni Galileo Galilei kay sa pag-progress nagmaayo sa atong scientific nga mga truths or mga instruments na pamatud-an man nga it is the solar system. As a solar system, it is the earth revolving around the sun. Nindot no? Nga gidawat sa simbahan, ang nagkahiusa o balik. Na-relax. O na doon ay mga historical facts nato nga usahay maliso og jutay. No? Paragod sa una, nanguyab ko sa una, akong hunahuna, ako gito siyang uyab. Karon pagduol na ko sa akong mama, ingon mo des mama, kinsam de kang anak day. Siya, anak ko ni, imong apuhan. Siya, siko, ay, uy, parinti mo, uy. Parinti mo, akong namino to, animal, parinti mo. In love, rabagay ko sa kong uyab, parinti na, ay, parinti ra mo, kay kanto si kuan, ang akong apuhan man, ay, pirmimi dito sa inyos una, ay, mao ba man na, paglakaw na namo, gisigihan akong yaw-yaw sa kong uyab, sa usap, di parinti man dito, ako, ada, kabaw na o kuan, ay, kalibre. Kanabang mulakaw mong gumisbukid sa una, og layo kayo, magbaon, magkaganang makaon-kaon ni mo, kanang kamote, kalibring linungag, kay basig magutman kasdan. Akong pasabot, layo na ta, layo na ta, sos, siging tuoan ng mama. Pero, usbon yung history na naipanahon ningon ana, i-challenge ta. Pero matod pa ni Kristo, ang akong mga pulong mauuntay mulimpyo kaninyo. Magpabilin unta mo sa akong pulong. Karon unsa may pulong ni Kristo? Gugma gyud ang naguna. Maghigugma ay ta. Sige, magkasinupakay ta usahay. Pero dili ba pwede at the end of the day maghigugma ay gyud ta? Dili ba pwede at the end of our electoral process maghigugma ay ra gyud ta bisag unsay atong partido? Isip usa ka simbahan, usa ka nasod, usa ka balay sa Dios. Ato ba ginang kuptan ang atong kalagot? Ato ba ginang padayunon ang atong hatred sa usag-usa? Basin bayag pamutlon ta sa amahan og mga laya na ta, mo nang di na ta magkatinagdanay. Ang suod kaayo sa una, karon gasigi nag sinulibaray now. Gani hasta ang mga inahan og anak, amahan og anak sa una giusab ng history sad. Enemies na sila karon. Kinsa may tinuod nga kusog mo guba og history? Anger, hatred. Ang inyong history sa una manag-agaw mo, tungod lang anang utang, nagsigi na mong away. Ang resulta, enemies na mo karon. Di ba? Mas nilad ng pagkausaba sa history kaysa muusab-usab lang taan ng speculative na mga truths. No? Maglagot, tasan mo ron ako. Kaya ni-explain ko ani. But ang kuan, di alay ko niyong sulingahi lagi. Ang tinuod na ako lang ipasabot, ang Ginoo gusto manggod og kalinaw, kahusay, kay anha di magsukad, ang kalambuan, mamunga tagdaghan. Pero mag-away, tasugo pa din as Ginoo, pulong pa din as Ginoo. Magsigitag dinautay, pulong pa din as Ginoo di ay. Hatred, gusto din as Ginoo.
Bisan pag unsay imong gibasihan, at the end of the day, matud pa ni Kristo, ayaw pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko, aron dili mo makasala. Yes, masuko man kita, but don't let the sun set with your anger. Wa pa ko masuko ha, nindog ta.